Hello guys, for today's upload, ambot na lang gyud kay ngano sa karon nga adlaw na ako'y parcel na abot upat ka buok gyud kasunod-sunod. Tingala ko nga nakuha na usan. Ano pwede tawag? Oh my goodness. Upat ka buok guys, mo ni. Upat ka buok ang ako nadawat sa karon lang nga adlaw. Unya kuan, napay laing parcel nga wala pa ako naabrihan. Sakit akong heart. Asay da nagasakit po na akong bulsa. Siyempre, sa kadlaw, upat ka parcel. Buang ko no, hindi na ako musab. May pakita ninyo ang kaning kuan. Wala pa na abrihan ng mga parcel. Na, isa, dua, tulo. Kaya na abrihan na, pero dili ako anida open. Kaya na sayop ka din. Pani. Napaginida ko kayo sa silong. Kani dili na ko guys, undangan na ni nato murag mo send away ko reklamo ani sa presidente nga wala una ni ang Shopee, TikTok o ang Lazada. Okay, mapobre ko, pobre na ko daan, mapobre pa kong samot. Oh my god, unsaon na lamang. Sige na, marita guys, babay na kasi kita ka akong ulo.